kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Bisan klaro kayo ang kahayag sa adlaw, apan ngano nga dunay mga panahon nga murag dili nato maalinggatan ang kahayag sa adlaw. Ang buot natong ipasabot, bisag klaro kayo ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, no? Atong manunubos, ang lamdag, no? Ang lamdag, no, sa atong kinabuhi, mo man na atong Ginoong Hesukristo, bisan klaro kayo ang iyang pagkalamdag, apan ngano man nga sa daghanan kayo nga mga panahon, mura man og mabati o makita man nato nga kangit-ngit man. So may buot na itong itumbok niya na. Sa mga higayon diin manalaw baka ta o mawad-an ta og kadasig, no, so pagbuhat sa atong mga gimbuhaton diha sa atong pagtuo nga nagsilbi nga lamdag o kahayag, no, kaysa ato nang giingon nga ang kahayag diha ni Kristo ni reflect nganhi kanato o sama sa ato nang nahisgutan nga ang bulan wa man siya kaugalingon niyang kahayag, ang adlaw raman gipahulam sa adlaw. Ang bulan sa kahayag mao na nga nihayag ang buwan. Mausab kita nga mga Kristohanon, wala gyud tay kaugalingong kahayag. Ang kahayag nga niya kanato gikan ginas Ginoo. Muna nga ang simbahan nahimong kahayag tungod sa kahayag ni Kristo nga nag-iwag ngadto sa simbahan nato. So naagyoy kahayag ang simbahan, pero atong hisgutan ning kangit-ngit kay taliwala sa kahayag ni Kristo o sa lamdag ni Kristo nga naa sa iyang simbahan. Ang yawa mangita man pud og paagi nga kita ngit-ngitan sa maong kahayag. But ipasabot ba nga dili pa nato makita ba ang kahayag? Kangit-ngit hinoon.
Sama atong nadungog kung wa ko masayop o hingbahin ba to sa nadungog na to nga drama kaganina. Nga adunay dili maayo ba nga gi-portray? Gipakita realidad man gyud to nga nyay mga binuhatan no, sa atong pari nga no, dala man unta ang kahayag no, sa atong simbahan but pasabot nag-expecta nga ang kahayag dala gyud sa atong pari o mga pari. Pero dunay mga panahon diin makaingon tang uy, soy kahayag nga kangit-ngit man hinoon. Di ba? Mona pamaagi na sa kangit-ngit. Nya ginikanan sa kangit-ngit mao man gyud ang yawa. So kung ang yawa no giingon ra ba diha sa atong sagrada skriptura, wala ra ba na siya tulog-tulog. Bangita og tukbonon. Mao nga bisan kinsa no. Iyag yung targeton tukbon kita nga mga sakop nalabi na gyud ang atong mga lideres no, sa atong pagtuo. Samot kay mo man na sila ang mag-una. So ang yawa pod mangitag paagi nga sila gali mo'y unahon. Mao nga sa mga higayon diin muratag mawad agana tungod sa mga nakita natong dili maayo sulod simbahan. Mao na nga mawad ang tagan but pasabot ang lamdag sa Ginoo nga niya kanato nga ato untang ipasundayag ngadto sa uban. Murag wa na tay gana nga ato ning iiwag mura ba og data og lamparilya dayon naabot sa tungon na nga wa ni pulos. So dili na nato iiwag ang maong lamparilya kay wa naman tay gana. Sa ingon ana usab sa atong pagtuo diha sa atong simbahan. Sa mga higayon gali nga mawad ana taggana so pagpadayon sa atong mga gimbuhaton isip mga Kristohanon isip sakop sa maong simbahan kana no ato ning ipahinumdom nga kana naigo na gyud ta no natukob na ta siyawa ana ngano man kay dili naman nato mapasundayag ang kahayag ni Kristo ngano man kay nawad naman tagana ug unya usa pa gyud sa kinibang option nga mahimo nato nga naa pagali posibilidad nga biyaan nato ang maong simbahan okay murag nabati na nato nga uy dili naman ni mao mo na nga matintal na ta og gama og atong kaugalingong simbahan o pundok sa laktod mabahin ang katawhan o simbahan ngano man kay naghimo na magkag-imo niya sa Biblia raban makalimot ta usahay o kung di ta kalimot murag matabunan ni nga kamatuoran di ta kabantay ba nga murag sakto ang atong hunahuna ngano man kay Katoliko nga simbahan original man ta nimo man ni una gyud pero di naman ni mao nahiwi naman di ba na ay mga igsuon gali nato nga mao na ang ilang pagbati Katoliko man gyud unta sa una mo gini tinuod kay mo gini gisugdan sa Ginoo naa gid ni ang kahayag pero kay nasudlan man og panuhay sudlag panuhay ang iyang mga pari nanay na nasudlag panuhay kay naay dili na kahayag nagbuhat nag mga dili maayo so nawala na gyud ang pagkatinuod aning simbahan but pasabot wala na ni kahayag so but pasabot nga suguon na kus Ginoo ani nga maghimo og lain nga mo restore o mo reform sa insakto so ang atong hunahuna murag insakto no kay reform good reform himo tag ato nga i-restore na to tong nawala nga kahayag ugo niya mo na atong hunahuna uy mao ni sakto pero timan-an biya nato nga naarabay hunahuna sa tao nga para niya sakto pero dili di ay no di ba na sa Proverbs nga magunahuna ang tao nga husto siya pero dili di ay naghatod ay noon sa kasaypanan o kalaglagan niya unsa o man nato pagka sinati ana nga nasipyat na ta well mailan nato no kung atong balansihon nga ang simbahan ni Kristo
dili gyud na mahitabo nga mapakyas sa iyang misyon. But pasabot, dili gyud siya ingnon ba nga mawala o maputol. Ngano man, kay kadtong diri ang atong Ginoo, wala biya siya magdali-dali og biya diri siyuta nga pasagdan niya ang iyang simbahan nga walay mugiya para makabaton tag kasiguruhan nga ang iyang simbahan nga gitukod o iglesia nga iyang gitukod mahimong kahayag og dili gid mapaltos. But pasabot, unsa man, di ba ang Espiritu Santo mao man to ang gipangayo niya sa Amahan nga ipadala nga mao'y makig-uban para mugiya aron dili masayop sa pagpanudlo ang iyang simbahan. Muna kung muingong ka nga nawala na ang iyang kahayag kay nasayop na, putpusabot murag nawad ag bili, no, ang naas huna-huna o gustos Ginoo nga mao manggali napadala to ang Espiritu Santo parang mahimong kasaligan iyang simbahan. No, haligi gud og sukaranan sa kamatuoran matud pa ni Pablo unang Timoteo 3:15. No? So kung moingong kag nawala ang kahayag, naputol, ang uban moingon galig na total apostasy, wa na gyud nakapadayon kay nahiwi namon ang kinahanglan na puglaing mensahero mo'y mag-una para i-restore. So kung mutuo ta na maguba ang pinakabugat kaayong mensahe sa atong Ginoo ngano man, kay ang tinuod yun nga lamdag o kahayag nag-ingon ang Ginoo ngadto ni Pedro, si ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong katilingban o iglesia, no? O simbahan, bisan gani ang Hades dili makabuntog sa ato palig-on. Labi na kung basahon na to ang Mateo 7:24-25 nga ang balay kuno o iglesia, ato nilang idritso ang emphasis ha. Ang balay kuno o iglesia nga tukuron ibabaw sa batulig-on, dili maguba sa tupa magbarug kanunay. Mo man unya kay ang iglesia gitukod mo ni ibabaw sa bato, no? Mo man giingon ni Kristo ngadto ni Pedro, putpusabot lig-on ang iyang iglesia sa tupa magpadayon dili maguba. Labi na kung basahon nato ang Lucas 1:33 nga ang gingharian ni Kristo kadtong iyang gisugdan sa unang siglo, magpadayon sa tupa dili mawala. So, mao na kung moingon kag nawala ang kahayag sa simbahan ni Kristo kay naputol, okay, na overpower sa yawa, sa tupa nawad agbili kadtong giingon ni Kristo nga bis Pedro sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan o kahayag diri sa yuta, no? Kaya di ba kahayag ba ng simbahan kaniyon Gus Kristo kamo mao nga akong mao ang kahayag. Okay, si Kristo actually ang kahayag pero ni-reflect ang iyang kahayag ngadto siyang simbahan mo nga kahayag yun ang simbahan, no? Sumona nga ingon nga bisan hanggang haan sa impyerno dili makabuntog sa tupa magpadayon yun no? So kung moingon ta nga nawala ang kahayag, unsaon pagkahaligi og sukaran sa kamatuoran kung nabuntog siyawa ang iglesyang gitukod ni Kristo? So something wrong sa mahimo na tong theology kung moingon ta nga maghimo taglaing pundok kay nawala man tong gisugda ni Kristo. So moingon ta murag sakto atong paminaw kay murag ga-reform ta kay nawala agutong tinuod. Pero nasipya ta ngano man kay murag nagtudlo ta og doktrina nga naguba da itong gisugdan ni Kristo nga kahayag o simbahan. Di ba? Mo nay bantayan na nato mga tinahod, mga hinigugma kung nagpaminaw karon sa tulumanon lamtag sa kahitasan, no? So atong paminawon og ayuhon na tuki ning tinuod nga lamdag kay usahay, di kay usahay mao na gini. Agi manggod po ni sa kanang gitawag na tug private interpretation, no? Nagipahinumduman na ta diya sa Proverbio 3:5. Proverbio 3:5 nga dili kuno ta magsalig sa atong kinaugalingon nga pagsabot, private interpretation, no? Dapat authoritative interpretation. Sa baba ni Kristo ba nga panudlo siya nga naay otoridad. Naay otoridad. Buot pasabot kung kinsa ang gi-authorize sa Ginoo, didto gyud mo atong silbing himuong final arbiter o Supreme Court ba aning Biblia, no? Dili kay bisan kinsa. Kay ang ato bitong mga libro sa balaod sa Pilipinas, dili man bisan kinsa mo atong final arbiter o pahubaron. Now, mahimo man nga kita muhubad, kita nga mga nagbasa sa mga law books, mga balaod nato,
Pero ang katapusan o final arbiter mo ang Supreme Court. Nya kining Biblia maupod kay naa man ni Supreme Court dili man kay bisan kinsa. Now, kinsa man ang Supreme Court aning Biblia. Now, masabot nato sa Mateo 18:17. Ang simbahan nga tinuod nga gitukod ni Kristo. Kay doon na kuno mga bingkel, mga kasamok, ang final nga mobungat og desisyon nga ang iyang tingog mao gyud tuhuan ang iyang simbahan nga gitukod ni Kristo. Unya wa may laing simbahan nga makatug-an sukad masugdi ni Kristo nga nagpadayon hangtod karon kini ra mang tinuo ang Katoliko. No, moingon sila nga unsaon pagka tinuod gud ana beritas tang Katoliko nga giusab man kay nangalan. Sa Biblia, Iglesia sa Dios man na o Iglesia ni Kristo. Nya mingon kag Katoliko na. Well, usara man na, no? No, kung nagpaminaw mo atong lain atong programa, no, katong mabuntag nato, ato naman ang gisgutan nga ang simbahan ni Kristo daghag katawagan kung mangutan na ka ni Pablo. Oh, pero kanang karon ang nailagyod kanang pagka-universal o Catholic kay mo mangguna ang gusto ni Kristo nga itawag sa iyang iglesia o simbahan, no, katong sa Marcos 11:17. Kana agong pag-ingon-ingon nga katong simbahan o kahayag nga gitukod ni Kristo diri sa yuta gitawag man to ni Pablo o iglesia ni Kristo sa Roma 16:16 tinuod kay si Kristo gud may founder, pero dili kay iglesia ni Kristo ra ang gitawag ni Pablo ana. Gitawag po niya og iglesia sa mga santos o balaan diya sa 1 Corinto 14:33, di ba? Basahan ninyo. 1 Corinto 14:33, di ba kining usa kasimbahan o usa ka kahayag nga gitukod ni Kristo diri sa yuta nga mong iglesia o simbahan, gitawag po ni Pablo og iglesia sa mga santos o iglesia sa mga balaan. Nasa 1 Corinto 14:33. Unya kay Dios man si Kristo o kining iglesia o ginghariana iya man ni sa Dios mo nang gitawag pod ni Pablo og iglesia sa Dios diya sa 1 Corinto 1:2. Pero usara na, no? Unya sa suwat pod ni Pedro diya sa 1 Pedro 2:9 ba na gitawag pod og mga piniling katawhan o piniling nasod, no? O katong piniling nasod gyud nga gisugdan ni Kristo, no? Kay ang piniling nasod o simbahan ni Kristo o iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios o iglesia sa mga balaan usara man na. Di ba katong akong analogy ninyo? Ang pundok ni Kristo usara gyud. Kay kasara man gyud siya magtukod, pero lain-lain ang katawagan. Kay na daghan mag-description kay agi man guna sa gihulagway sa Jeremias 31:21. Nga butangag ilhanan. Butangan bag description ba? Parang di ta mauwat. Paras anang kwarta na man ay description ang tinuod, ang genuine. Kay kung dili butangag description, ti mailhan mapiki man ta ana. Di ba? So ang iglesia po nga gitukod ni Kristo daghang description. Kini iglesia sa mga balaan kay gitawag sa pagkabalaan ng mga sakop. Dayon ang gitawag po iglesia sa Dios kay iya man ni sa Dios. Gitawag po iglesia sa Corinto kay doon naman po nakabig dito sa Corinto. Mao na nga pag-abot niya adtong 110 AD gitawag na po ni siya universal o Catholic niya adtong nahimong obispo. Nahimo si Obispo Ignacio ba tinun-an ni Saint John, no? 110 AD siya may unang gigamit anang pulong Katoliko iya kanang gihingalan sa iglesia ra pud nga gitukod ni Kristo. So, therefore, napun-an og katawagan ang iglesyang gitukod ni Kristo ang iyang pag-universal o Catholic isip katumanan sa giingon ni Kristo diya sa Marcos 11:17 nga tawgon kinig balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Gi-implied ba na gipasabot na sa buhat 9:31 kung naamoy Grego nga Biblia basahan ninyo. Di ba mabasa ng pulong Grego nga kataholos o naapoy kataholes or Catholes. Muna Grego nga pulong na variation na Catholes or kataholos o kataholes. Parehas rebut pasabot ana sa English ana throughout all. But pasabot universal o Catholic. Sumo na natuman na ni Obispo Ignacio. Kay mo man ay gusto ni Kristo nga itawag sa iyang iglesia alang sa tanang kanasuran. Kay kanang pag-ingog iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios, sulti-sulti na ni Pablo. Pero ang Katoliko pilion jud tong gikan gisbaba ni Kristo katong siya gyud mismo mo'y naglitok. Kay Kristiyano man kata.
Ingon mas Kristo, ang akong balay, di ba? Nasuwat ta man na, pagkatawgon kinig balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran, di ba? Catholic na. So mao na nga ang iglesyang gitukod ni Kristo na ilan na ni nga Catholic karon. Okay, mao man na. Usar raman, no? Ang tinuod nga iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios o piniling nasod kini ra pong Katoliko. Dili nang mga pundok nga awahin na natukod, no? Nga naman, kay gigamit ra nila ang ngalan. Masayon raman ang paggamit sa ngalan. Unya, dili tinuod na atong gibuhat. Bisag ako pwede ko makahimog pundok ron nga mubiya ko sa Katoliko. Nganlan po na akong piniling nasod. O nganlan po na ako og iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo ba? O born again ba? Pero mapiki na ginabisan pag ngalan nasulod sa Biblia. Nga naman, kay ang gitukod ni Kristo dugay namang nasugdan. Niadto pa mang unang siglo. Unya na ilan naman nga Katoliko unya usa raman. So kanang tanang description sa usa ka pundok ni Kristo naa na tanan sa Katoliko kana mayong kag chosen nation. Mao ra man puno yung Katoliko. Chosen people o piniling nasod kana sa 1 Pedro 2:9 kay subayon nato ning grupos Katoliko mao man ni ang na gisugdan dito sa Jerusalem, naabot sa Espanya, naabot sa Roma ug mi tuyok sa tibuok kalibutan. So ang lamdag kanang giingon diya sa Mateo 18:17 nga final arbiter ang iglesia mao ning Katoliko. Pero sa ako na laging giingon ninyo, mga higala, sa ako nang giingon kaninyo, taliwala sa kahayag ni ining maong simbahan na ang yawa maningkamot pod nga dili nato makita ang kahayag ni ining simbahana. Sa unsang paagi, iyang igon suwayan niya og palukapan ng atong mga pari. Ako'y nahibawan, ilang ko magisgot og ngalan, nagang kong nadunggan, kaya na ako no'y pari nga dilang na ako'y sulti maot. I hope nga makabantay ang atong obispo ani, no? Kay nagtuo ko nga kung tinuod ang mga istorya, nagtuo ko nga ang maong pari usas na igo sa yawa. Para nga ang mga sakop posibleng mabugnaw kay tungod sa examples mong pari. Bantay ta kay ang atong mga pari mo na unahon yun kung mahimo si yawa pagkabig nga mahimong kangit-ngit. Parang ang mga tao moingon, hawa ta ning simbahang Katoliko kay di man day ni kahayag, gangit-ngit man day ni. Magigsoon tinuod nga na ay mga sakop sa simbahan, mapari man o dili, nga nahimong sakop pod sa kangit-ngit o nahimong sagbot. Giklaro man na ni Kristo diya sa Mateo 13:24-30 nga sa dili pa siya mobalik, iyang gihulagway ang iyang gingharian o simbahan diri yuta nga sa duha, trigo og sagbot, but pasabot maayo og daotan o kangit-ngit og kahayag. So kung dunay pari nga buluyagon but pasabot katong paria na kuanto na sakop tos kangit-ngit. Pero dili tanan. Kay kadaghan biya pong pari nga mahayo biya po. Naagali ito, gahapon gisugdan ang opening, no? Nagkatambong man ta. Gahapon ba to? O lagi, nagkatambong ta na mga iko'y video gi-upload ya sa internet. Nga gi-open ang pag-investigar kay dunay pare dito sa punot, tawa patamataw, murag sa 1600 patukapin. Nga ituboy siya nga mag-canonize, ideklara nga santos kay na martir dito sa punot, no? So inana mayong kang gatanang pari puros kangit-ngit dili naay kahayag pod. Niya kana ding atong mga nangasanto sama ni Mother Teresa, Father Pio. Pagkadaghan kayo nga mga buutan, San Antonio, San Vicente, pistahan pamagali na pasidunggan pamagali nato na tuig-tuig. Nya moingon ka nga ang Katoliko wala gyud kahayag kay puros kangit-ngit. Dili Sumo na magbantay ta aning demonyo, yawa. Kay sa giingon na sa Biblia, wala ni, sige nigdi ni matuog. Kanunay ni og pangitag biktimahon. Unyawa ni pili kung mahimo, pari gud may biktimahon. Muna aron kita mabugnaw, parang ngit-ngitan ta aning simbahan na di ta kita siyang kahayag. Pero salamat nga, dili po tanan.
gingit-ngitan. Kaya parehas nato nga nagmatinud-anon sa maong simbahan. Padayon man ta. Wa man ta gingit-ngit eh. Ngano, kay nakita na to ang kahayag na ining simbahan nga Katoliko. Igsoon, ikaw, kitang naminaw ron. Atong panawagan gabi ato kunon tan-awon atong mga gipangbuhat karong adlaw o gahapon ba? Kung kana atong mga gibuhat, nagtug-an ba na nga apel ta sa maong kahayag? Naapil ta sa maong trigo? O di ba ka naapil ta noon sa kangit-ngit? O naapil ta sa mga sagbot? Mga Katoliko, atong ipanawagan nga tinud-on nato atong pagtuo kay kahayag biya ta. I am very sure ako kanunay naghagit kaninyo nga kung daghan tang mga Katoliko nga matinud-anon sa atong pagtuo, dili lisod ang pagpanawag nato pagbalik sa atong mga igsuong nahimulag katong nibiya sa pagkakatoliko. Dili lisod. Kay giingon man nga action speaks louder than words. Atong mga binuhatan mo'y nagtug-an nga kita nagsangyaw gyud. Kan atong mga buhat nga example, dili kay taman ra ta sa istorya, no? Ato gyung ikinabuhi ang atong pagtulunan para makita gyud sa mga igsuon nato, labi na sa mga nahimulag, separated brothers and sisters nga uy naa man day kahayag gyud ining Katoliko. O hinay-hinay na nga nakita kay daghan naman pong mga protestante nga nakabig sa pagkatoliko. Ana mo sa kong Facebook kay sige kog post diha og mga converts gikan sa ubang religion. Pag-inspire ninyo nga naagyoy kahayag ang maong dinuhuan. Mga igsuon, wa naman tayo igong panahon. Okay, sige hapon, no? Kini ang inyong alagad sa mong tulumanon lamdag sa kahitasan. Silbert Adondoyano Sr. alias Veridas, suban sa atong mga amigo, no? Sa technical side, Daniel Ludo Tax Ilumba. Okay, hangtod ugma apuhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ugbisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.